Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Listeners, ako na sang i-upload ang part 13 sa What's the Style drama. Kung di na ito lugayin, magbasa din ta sa atong mga comments. Kung last nga i-upload na to. Ang first comment na to, si Ma'am Nalin Labial, ni Idol. Malingaw na sagmi. Daghang salamat sa imo, Ma'am Nalin. Pero medyo nag-comment sa to si Ma'am Nalin. Salamat kay sa imo diha, Ma'am Nalin. Si Hilda Asuncion, nice drama sir. Salamat po ko ani ni Hilda Asuncion nga permisan ni comment. Salamat sa imo diha, ma'am. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa compilation sa What's the Style Part 12. God bless us all. Daghang salamat sa imo diha, Sir Dads Vasquez, sa imong kanunay nga pag-comment o pagpaminaw sa atong mga drama nga gina-upload. Salamat kay sa imo diha. Si Sir Dan Tindungan, hi, watching from Saudi Arabia po. Kada adlaw jud ko naminaw ani mga drama. Salamat kay sa mga dia, Sir Dan Tindungan, ug sa imong pagpaminaw o amping-amping dia sa imong trabaho dia sa Saudi Arabia. Si Ma'am Delsam 99, mayang gabi Sir Idol, karon pa jud ko nahuman sa akong work, halbi man gud sa akong amo nga lalaki maghapon diri sa balay, mao wala ko kawayti. Salamat always. Anaagapon ko padayon sunod sa paminaw sa imong mga drama. God bless you and family. Daghang salamat sa imong Ma'am Delsam 99. Sa imo ang kanunay nga pag-comment nga ma-appeal jud pirmi sa atong pag-vlog o amping-amping da ma'am sa imong trabaho. Usbon ako ma'am, salamat jud kayo. Si Sir Luel Balandra, 5 ka heart na ni kang Luel Balandra. Salamat diha sa imo Sir Luel Balandra sa imong kanunay nga pag-comment ug labi na sa imong pagsunod sa atong mga gina-upload nga mga drama. Daghang salamat sa imo da Sir Luel Balandra. Si Oscar Abedog, salamat sa Idol. Salamat po si Moda Oscar Abedog sa imong kanunay nga pagsunod o pagpaminaw sa atong mga drama. Si kaduhang comment ni nato ni Nalin Labial, salamat Lods sa heart. Salamat sa Moda Nalin. Og mao tong listeners tanan ka comment sa ato og ato nang sugdan ato ang What's the Style Part 13. Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot style, timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Aygon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, na bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Ben, giningon, bana og mga anak naman unta ka, pero nadagi ko nimo. Nadutlan mo ko. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Ay, let's speak ni good. Maniaw to na ko. Nagruda nga, wamangagad na ako karon si Miriam. Oras siyang lamisa eh. Naginuktok man. Lawang pa ginahuna. Ang sakit problema niya akong amiga dahil. I-chat na sad si mama. Ang mga bata ra ko nito asapay pag-adto niya sa amo. Ay naman sa kanyang akong banaw eh. May balik naman sa tingalin niyo pangapit. Lunch break na. Sige, maniod to na ta. Kalawang ba ni mo ginahuna? Saman, may problema ka? Ay, malang gihapon. Bayan sa kumbana. Buwag naman ka sila. Huwag siyang kabit. Kaya milarga kinis Manila. Kaya gida siyang bana o mga anak. Nagdudang ako, mama. Nga may laing babae na sab ko nung akong bana nga kikabuangan karon. Kay permi ko nung awa sa bay kung ni ako sa trabaho. Noon sa man taon ng bana mo eh.
Wa pa'y trabaho. Siya pa'y nagbisyo. Tana, Ben, mga na ta. Nagtimi-timi mga gaon diya eh. Ben, ba't di pagod ko naon? Nganong nangapit pa ng akong bana? Kung ako ay mong pasultihon, no? Guwapa kay ka. Unya buutan. Kung ako pang imong bana, di ka ginuiban ako dahil. Gwapa man ka ko niya buutan. Pero nganong nagluib man lang akong bana? Oh, mo ni pag-ingnon dahil, Miriam. Nga nakatumong lang ka og laki nga dili matagbaw sa kababae. Kana mo'y tubag ko sa imong pangutana. Human na kaon. Di lang ko makatang taxi. Muhangyok ko ni mo. Pasakya ko sa imong motor, Pi. Ihatod ko sa amo. Pwede ba? Sure. Para ikaw naman gani ang dili gusto mo sakay? Pasakyon tagadi ka kada off ni mo. Ikaw naman sa dili. Ikaw may bili na ako pag sakay sa motor. Kaya mahadlo ka nga. Pagduda ang imong bana. Nga may relasyon ta. Kaluoy Lisod sa na. mong duha ka mga anak, eh. Gibiyaan na sab sa ilang amahan. Kung naluoy ka sa imong duha ka gagmay nga anak, akong mas maluoy ko nga maguna-una nimo. Nga ikaw mo'y nagtrabaho, pero ang imong bana, nagpalami-lamis lang babae. Ben, Oh, nganong niya man ka mapatol sa bahay sa imong mama? kay ni aron din niyang duha na mo ka mga anak. Manaos ako sa imong motor. Sige, Yun na. Ben. Salamat kay sa imong kaayo. Dirin ako, ha? Arin ako. Oh, sige. Ay, kaluoy ni Miriam. Bisad kibugdian na sa iyang bana, pero huwag isa makibuwag sa iyang bana. Nagpaabot ng taon siya. Nga mausap bago ang iyang bana. Tapos tila niya akong amiga. Kaluoy. Nandun ako sa bahay ni. Hamo sa mga pag... Kamatis kong lawas. Maligo ko. Hindi ka ba sa bahay? Si Mumbana, oy. Nagbilin pagsuwat nga nilayas na kuno siyas inyo. Lain na sad siyang babae nga gikarelasyon og nagtaban sila. Mahal man ta na ako siya, ma. Pero nga nang iya magkayasan. Ano, ma? Usa lang gyud ang maayo nimong buhaton, Miriam. Kalimti na tong way ayo ni Mumbana. O pangita og laing lalaki nga imong mauyab kanang ikapuyo nimo hangtod sa kahangturan. Pangita og lalaki nga tarong. Lalaki nga matuod nga magmahal gyud nimo. Andam mo dawat nimo sa imong pagkaikaw nga may anak kang duha ka buok o gibiyaan kas bana. May lalaki yung takong nagustuhan, ma, pero nakasiguro ko nga dili siya makadawat na ako kay minyo man ko. May duha pa ka mga anak. Ug suod ka na ko siya, ma. Kauban ako sa trabaho. Si Ben ba ang buot nimong ipasabot? Oo, ma. Siya. Si Ben. Nakagusto ko ni Ben, ma. Miriam, Ay, pastilan ni Modo. Nga nagud taon nga kana mang babayhanang imong nagustuhan nga minyo man na. Ug may duha pa gyud ka anak. Ambot ba pa eh? Nga nakagusto mong ko ni Miriam? Nga doon naman tayo dagang daga? Nga pwede na kong pangyaban? Ay, Ben. Di ko gusto nga usa lang ka babae nga minyo ang imong ikarelasyon. Paala na lang tog diskusyada siya. Nga dunay anak slain. Basta walay bana. Pero may bana man na. Bisag buwag na siya sa bana pero minyo man yun na siya. Di mo makasal kung siya imong pilion. Ako pa ikaw, no? Si Janet ang imong pangayoban, no? Kay pure tong daga. Wa gyoy bana nga mugukod nimo kung siya imong uyabon. Ambot ba pa eh? Si Miriam ang gina akong nagustuhan? Si Miriam din ba?
Gusto man sa papa no Binansyo. Noon sa Binansyo eh. Sa buwag ng bayhan na siyang bana pero noon naman ay bana Binansyo. Si Janet lagi ang gusto niyang uyabon ako, bay. Ha? Si Janet yun. Mamugos mo siya, Janet yun. Kasi mas mayo pa. Janet lang. Ida kay may duha naman sa tuk anak taon. O inoon. Ganun mo ha. Kita mo yung na. Mura galigi, taos tangkal. Bisa may anak to, may anak, pero ikaw to siya bay, beda. Tuktugaok to. Mura to. Himungaan ko tuktugaok. Kuya pan ka ba to, bay? Pura man tao nagpatag, dakon si Muat. Butan ka si Miriam, bay. Ay, so, sa imo nga ito, isigutan. Butan si Miriam. Pero gibudian sa siyang bana. Busan luoy ko niya, bay. Gibati ko na nga itong Miriam. Abi mo bay? Nagugma ko niya. Binansyo! Ay, ikaw din ni Abi ko ba kung akong pana na uli? May mo bang muda yun? De Miriam? Upa, dali. Dayon dali sa sud. Ako ramang usaron, kaya ang duha ko ka mga anak. Tuaman sa ilahan ni mama. Muda yun, Jugo, kay may isulti ko ni mo, de Miriam. Ha? Oh, dali. Dayon dali sa sud, dong. Ben? Tinuod pa ning akong napati. O de Miriam. Mahal ta ka. Musasugta ko doy. Kaya mag-live-in ta. O ako yung mga mahan sa duha ni mo kanak. Huwag ko magtuo nga. Manguyab ka na ako ron. Ang tinuod. May pagtanaw-sap ko ni mo. Busa, sige, gisugutan na ka. Ben. Miriam, imo kong gikakos. Gihagan. Humuta ni mo eh. Umutkit ko kay pagkumangkuli ko. Tana sa kong kwarto na. Talik na. Mangigtata dito tarong sa kong kwarto. Tana, Ben. Induta. Kagilog na, Ben. Bisok good. Kalamian na, oy. Pero, ano na ubos na sila may akong kung anong diyan? Wow! Kapugdo. Ay, samad ka lami. Lami na. Kagilog sa imong dila. Pagunit na sad ko. Be, buon ka ni Be. Grabe, hakadak ko. Good ani. Namtana man ni. Uy, kataas. Good ani. Uy, amo ni lami. Okay. Miriam, musing ano. Miriam. Kimingaw na ko, i-shot na ni Pe. Sige na. Sige na. Alibi. na. Kini. Abot sa imo. Kalami sa imo, Ben. May nitabo ginamo ni Miriam niya itong higayon na. Og didto gi ko nabuntagan sa ila niya itong higayon na. O masitabo, misamot ang gibati kong gugma niya. Og nakiglibin na ko niya. Og nagpasalamat ko nga wa mangita og samok ang iyang bana. Babae nga minyo og may anak yun ang akong ikapuyo. Wa ko magmahay. Kay love ko siya. Bago tumagasama ang kaagi ni Ben, dinhining tulmanon. What's the style? Babae nga minyo nga may duha ka anak ang ikapuyo style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Kumusta naman ka, oy, Diamond Sitoy? Niya, bay, Ben. Kaon Japon Jabas. Pila na may imong nakaon Jabas? Pila na nakaon imong Jabas? Pila na imong uyab? Suwana ko na, bay, Ben. Tiguang na ta. Usay tiguang ba? Saba ka niya, bay, Diamond Sitoy. Tigo na ta. Lagi, bay? Ikaw, day.
Sige pa ka? Ay, sige pa. Sa pagtuni mo. Di na mo barog. Kasi di mo barog. Ang tiguan. Di na mo barog. Di na mo barog. Sige pa na ka ba? Oy, sa mga ka, Paul, kaya nga akong asawa, pwerte ng uga, ha? Maugan yung may tabulay sa itong misis. Huh? Kaya maugan mo gina. Kaya nagminopos naman na sila. Pero, bay, mao gina bay, tinoda. Pero doon ako uyab karon nga batanon kayo ron. Batanon kayo. 20 anyos ba? Pagsuloy. Lagi. Sure kayo by day minsito. Ben, kano sa man ko ni matagag na kong kwarto? Ay, unya na ay. Ano sa man ang unya? Kanang manutag motel. Ano naman ko magkinang kwarto? Kailan na lang tamanod ang motel, no? Uy, ayaw sa karon sugar. Di ko ni mo love, Ben. Ay, love kayo, uy. Unya, di pa lagi ko ni mo tagag na kong kwarto. Kasagaran niya yung mga tihatag na ako, tag 1K laman. Tuna na, mga tunatag motel na. Promise, di pa yun maayo, Ben. Kanang kalipay nga dili o dili gid ni mo hikalimtan. Unsa man? Unya na lang lagi. Daoy. Ano sige mga balibad, Ben? Uy, daoy. Ayaw lang sa lagi karon sugar, uy. Kay kuan ba? Kaya nga no lagi. Bag-o pa kong gidialysis, oy. Maong next time na lang, ha? Next time na lang, day sugar. Kung love, ha? Og ayaw kalimut sa imong gipromise ni mo na ako, ha? Ngalipayon ko ni mo. Kanang kalipay nga hilabyan nga dili og dili na ako mahimong mahikalimtan. Lagi, oy. Bantay daw. Basta, dako ang lagi mo na ako, ha? Ben. Ma'am, Marjorie? So dire Norman. Si Sir Ben, ma'am? Dali dire. Suot Norman. Ma'am, doon na kay kwarta? Pila? 5,000 pesos ito, Ma'am Marjorie. Dako man kaayo Norman. Sagdi lang, ma'am. Bayaran naman yan na ako. Basig, bisag karon dayon, bayaran ako, ma'am. Okay. Sige. Karon ayon ang bayad, Norman. Oo, ma'am. Sige. May gisulti ka ba? Wa, ma'am. Dara, dawata dayon ning 5,000 pesos, Norman. Pasubrahi sa 5,000 pesos ang imong bayad na. Crazy, ha? Marjorie. Ben. Irog di. Execute na ko. Unsa ka ba? Nausab ka na cute, Ben. Ikaw, nausad na pug ka na ako. Padi ha, Ay, uga naman kay ka, Ako, uga? Wa man lagi mo ingon ako sa Norman nga ugan ako. Kinsay! Wa ka nakailan ni Norman. Kanang itong houseboy ba? Unsa? Ingon ka ugan ako. Wala ko ingon ni Norman nga ugan ako, Ben. Ikaw naman nakasulti na ko, ana. Kaya nga naman, may babae ka unsa, no? Sa baba na ako ugidad? Og dili uga? Dili, oy. Batanon kayo si Sugar. 20 anyos pa'y edad. Unsa? May kabit ka gyud ay, no? May kabit ka? Ha? Ben? Ma'am Marjorie, yung patawag mo kuno-kunin mo. Norman. Ma'am. Ano ka, ma'am? Mihilak mo ka. Wa ko magtuo. Hangtod karon may kabit pa si Ben. Terminal ako niyang pasakitan, Norman. Parehas din mo, ma'am? Oo, say. Kung may babae, Sir Ben, ma'am, ikaw, doon ang sa kay Lucky. Kinsa ba? Hala, no? Minupos strikes mo. Pasabot mo. Ano yung ipasabot ba? Man, ma'am. Kalimtin akong isulti, ay.
Ay, nahidubdob na ko. Imong ipasabot nga may babae si Ben samtang ako may lalaki. Oo, ma'am. Uy, lain po kay mamabahay ko. Mura kong tumboy mura kong si girly. Kinanglan ko kwarta, ma'am. Oh, sige lang. Sugar mommy ko di ba nga sige lang kami kinahanglan og kwarta kung magkaatubang ta? Bayran man po na po kalipay mo, Marjorie. Bayran na sa kalipay? Di na ko. Unsa ba? Di na ko Norman kay... Kay unsa man? Kay sakitan naman ko. Sakit, oy. Hapdos. Huwag nga naman, Ben. Oh, mutahan na pag siya eh. Eh, karong mga adlaw. Excited na kay ko, Sugar. Kalma lang, Ben. Itunura na ako kanang akong pouch bag. Kini? Kana, Sugar, kana. Ay, salamat. Itunol ng mineral water. Ay. Salamat. Tumar ko daan. Asay mong tumaron? Vitamins? Vitamins, pampagana. Ayun na lang tumay, Ben. Ako rin bahala ni mo. No. May nang tumar ko pampagana aron mas nindot ang atong fight ba? Di ay. Wala naman manawag na ko sa baybin. Naungsam ni siya. Dugay nung ning wa may makauban da pagbike. Ligon pas benda. Pusupang nga mabike. Good for him. Mabay baya siya. Bisag tiguang na. Pero mo fight pagbatanon. Maginay akong ganahan basta makasud ko din hingdapita. Kawas na bugnaw, napaistak sa ref ng mga bino o beer. Magkahimo kag inuman ng tanan, Sugar. Kay bayaran ako na tanan. Maginay ganahan ako ni mo, Ben. Kalanti kay ka, di ka daw. Ako na gud ni. Mga sa imong pagkakalanti og dili daw. Buhatan ako ang tanan aron malipay ka. Sige, Sugar, ha. Bantay, ha. Nakatumar na ba ako? Sure, Ben. Imnon ko ng usa ka bino, ha. Magkahurot ka na? Ito nga. Ay, aron mo samot ang imong gana nako, Ben. Nagubo na ko, ha. Wow na lang kadlaw. Kamu inom og bino, Ben? Ano lang na, Sugar. Igda lang. Magtanaw. Nauna mga kita, ay. Excited, remember? Inom sa ko, ha. Sige. Ay, hinay ka naghan ko na. Hinay lang, basig di na ka maka-perform, ha? Ako pa. Mas nindot ko mo perform na labi nagmakainom ko, Ben. Ay, kalindot kinuglaw. Kagilot. Sugar dahil. Kalami. Ay. Ano kong pag-anad, ha? Ang gahi si Mano. Ganahan ka. Hindot man yun ang urahi. Kaoy lami, oy. Kasuwainis imo asawa? Mao. Ala. Kalit na lang ni kahilong laki. Naman matingog. Uy. Tingog. Uy, reaction mo. Parang ganahan ko. Tingog ba? Uy, Ben. Nalaning gahi na siya. Ang saya kong buhaton. Gahi na siya. Salano ako magdahom. Baybin, samtang ni gamit og batang ang Sugar. Ipaspasar siguro ni Sugar kay short time naman ko na sila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Vicky, ginaingon, ayag binuanging asawa nga buutan aron dili ka mabaslan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bao ba? Natahap ka nga may laing babae nga gikabuangan ng imong bana? Ma, gikanunay lang siya nga gabiin ang mauli. Alas 5 sa hapon na bayan na sila kutob. Mo-out na siya sa trabaho. Ay follow up pas ilang trabahoan aron mahibaw gyud ka kung unsay tinuod. Dito na bitaw ko. Pero ang ilang mga kauban sa trabaho, maraog tabunan man siya siyang binuhatan. Basta lagi, masaktan ko ganin na siya nga may kabit siya, ma. Di lang yun na magmahay si Greg na ko, ma. Ay nga naman ha, unsay buhaton mo kung matinuod ang imong katahap nga may kabit si Greg, ha? Mabaos ko, lang sa kigdi. Kabiton sa nakong lalaki nga dugay na nakagusto na ako, no? Si Douglas. Vicky! Hapit na matong ang gabi eh. Pero pag yun mauli si Greg, may na pagkahinanok in taon sa kamay na mong anak. Hindi, Milet. Kung may kabit man o ganing si Papa ni Maday, sa iluag yun ko, Day. Kaya mo paus yun ko. Di ko mangaway sa imong amahan. Apan tugbangan kong iyang kibuhat. Ay, sus ko, Vicky. Klaro kayo dari kabit ba na ni mo eh. Lake gug ko niya. Lake po na siya. Kaagi na ko, ana. Lalaki ko ba? Siya, laki pod. Oh, kaging ko atong lake da. Kaya nga naman dahil ikaw din, no? Kalitan ka sa lake, sa. Okay lang tatong river. Lagi, bro. Oy, day. Kasuway ka, anak, no? Nangabit ka. Sas, kana pa. Sige, kung gagabi ang uli sa una, sahay tagan mo galing ko dito sa kabit. Bahay sa kabit, tugtog, tagan ko dito. Pero, ipotol na ko dayon dahil minuang itong tabuay na ato. Hindi ko gustong bungkag akong pamilya na ato, tapita. Na, kini si Greg. Dugay naman yun niya siya nga muli. Kanunay naman yun, magabii naman lang yun. O usahay, buntag naman ganing mauli. Aw. O karon, udto na lang. Wa pa yun siya mauli. Mao na. Amri trabaho, kay pista-opisyal mo ron. Tuwar lublob siya kabit, klaro ada. Kung tinuod man gani nga magkabit siya, gaw. Nga nag-iman yung gibuhat na ko, gaw. Dili man nanda ko batignan. Kanya permi kong humot kay kadadlaw kong maligo. Gaw, kami mga lake, gaw. Kung doon yung mga babae mo birid na mo, bupa! Bupa na yun. Kagat na yun. Umpaha gawin, initik ba? Lami mo gawin initik daw. Kanang dili atong babae, kanang dili kita tag-iya ng lami kaya na. Lami din ang itik. Yun na. Ang itik dili ba initik ga? Upa? Di kaya itik mo yung birahan, probida sa nila. Lami ang itik, yato man naman lang. Lami ang itik, ano buhon? Di kay. Di kakaon na na? Dili. Aprihat na. Ingon na na mong mga laki. Ay sos, inaana mong mga laki na unsa ba tawag ka? Anak mo na ang kanang laki may kabit. Nga, bulayog ka na, ha? Unsa? Bulayog ka ng mga laki may kabit. Oh, kung wa kay kabit, wa kay ayo. Higagod. Ay, mga tiradang jibadayos, kung kabit o ayo. Ayaw bitaw. Kung masuta ko lang gaw, ay nga may kabit yun ng kana si Dino. Naman. Ingna niya ko. Mahiba. Daw, sulti-anti ka, ha? Ay, isang tibot sa inventory, kandas tinuna lagi ni kabit. Ina ko baka kung doon na ay kabit ka, doon na lagi yun, doon. Amo man gani akong giingon. Mamatudan gani na ko nga doon na siya kabit. Gawin na niya sa Douglas, ha? Kung mahibaw na gani ko nga may kabit yun si ang akong bana, katos Dino, buk pa man to na ko hangtod ron. Ako sad na siyang kabiton. Mag-iniktik sa gagaw, Vicky. Nga nang karon ka lang na uli, ha? Hapon naman. Gitupsan kag mayos imong kabit. Kapiya sa day mo eh. Wa taon kay kabit day. Birthday man ko sa akong kauban sa trabaho gahapon. Pag-off na mo sa trabaho, iyang gida sa ila. Pwedeng inom na mo eh. Moto nga na flat ko. Dito ko sa ila nakatog. Ay, mao ba? Unya,
Unsa man ang dako nga chikinini sa imong liog, ha? Unsa na? Kuwan, kini? Ay, tilas ni day, tilas ni. Tilas. Tilas lagi? Unsay tilas? Kanang chikinini, tilas na. Ang igano. Nausan na din nga chikinini ron, tilas na di ay, ha? Greg? Hindi, ang buta ko pasabot ba na tilasan ko? Pagbaw biya ka nga katol kayo ng tilas. Wala, tilasan biya ako. Nagtilasan si mong mata na makakagag. Doon na kagikabit. Nagbinuang ka sa itong kaminyoon. Gibudian ko ni mo. Day, Vicky. Day, binuang ko taon. Say, kagwapa ni mo niya magbinuang magi ko. Ang taon istoryaha, oy. Oh, sige. Wa masadyo'y kawatang mutugan sa tinuod ba? Busa, dili ta kapugson, Greg. Natilasan man ka ng liog ni mo. Idi bahala ka. O ba? Dako kay chikinis Greg nga uli. O ikaw, matod niya natilasan ra kuno siya. Tilasan ko tao. Tuong ko na. Ay, so, sunod ay kabit. Oy, laki ko na. Kanang mga lalaki doon ay kabit. Doon ay chikinis liog. Mao man style na mo. Chikini di misa mong kabit. Mao na nga. Ako ni ingon ako nga sa ang among asawa nga. Ako din. Tilasan ko din. Tilasan. Klaro kayo. Mao na diha. May kabit yun na bana. Di mo klaro yun kina. Klaro mo lang. Usa mo baos ko. Ingang imong amigo nga si Douglas Kao. Nga magkita mi sa gawas. Mana? Di nakatilasan na to. Unsa naman? Uhipanan. Lipay ito ang amigo taon. Ha? Kay abi ni bay, gugmar ba kay to siya ni mo taon? Dan minyo na kuno ka panuwag yun ba wag yung gugma diya sa kasi diya ni mo. Mga sultihan ako siya. Iba ang nisulti niya ako. Oh, sige, sige. Ing na siya nga magkita mi ha. Ing na siya gaudino. Tinod ka ba? Tinod ka? Magkikita na ako, Speaky? O, lagi ba eh? Yay. Pulbida, gusto ko na siya mubaw siyang panang nangabit. Saman, sa inuna ni mo. Mas tilatugay naman nga mga bit ng iyong bana, eh. May kabit yung bana? Oo, dugay naman na. Di ba? Nakailagay ko sa kabit ng iyong bana. Ha? Akong kaubas trabaho. Biyuda. Si Janet. O ba? Konsulti ni Vicky, baka adyo di mo eh. Dili ko gusto nga magkabuwag sila ba eh. Ako rin hinungdan ini. Diskado kayo na. Ako karon nga sigurado na siya nga nagbinuang ang iyang bana o makikita siya na ko, sultihan ko na lang siya. Sultihan ko siya sa tanan. Sige, magkita mi. Siya ang pagbuta kung asa mi magkita. Bye din. Nahibaw ko nga dakong sayop kining pagbawas ko sa kumbana, Douglas. Apan ko na siya sa paghatag sa kong lawas nun nga panginahanglan. Samat nga imo kong gisugot, Vicky. O baton ko ang tanan. Parang mahatag ko nimo ang wa mahatag si Mapana. O sige, tana Douglas. Dad akong usa ka mapugnaw nga lawak. Ihatag na akong wa mahatag sa kumbana, Douglas. Pupay na kayo kong nandun. Maakot. Kanasakit pa. Kanasapas-pasi, uy. Red ka! Ha? Ano mong liyaw ko? Doon ay chikinini! Chikinini ba, Roy? Unsa chikinini mo, Roy? O na, unsa mo na? Ha? Kapuha na? Chikinini din eh. Unsa? Tilas. Natilasan ko. Kaya nga no? Ikaw rin ka maong matilasan sa liog. Kamausan ko! May mamili ng tilas og liog. Tilasan ko, oy! Tanawa, mas dako pang tilas nga akong natilawan mo. Ikaw naguna-una og limbong. Busa, kaba na ni. Ba ng atong pamilya. Wa na ko mahigugman ni mo. Patilas na ko. Vicky! Human masayod si Greg, may lalaki na nga mipahimo sa kong lawas. Igo na lang siya sa paghilak. Wa siya makahimo sa pagdapat na ko. Ikot kay siyang unang nagasa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Libet. Ginaingon, dili ko tuyo nga magpakasa. Kung nahitabot man ang tanan, pagbuot kini sa kapalaran.
Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Nga dili na ko mahimo mahigalitan. Isod ko ni sa ref ning kinumpra na kong 2 ka kilo nga karne nga manok ug baboy. Alam mo na nin ako gluto. Gusto na ning nakumpra na ko eh. Pipila ka adlaw na sa ning konsumo. Usa ka tray nga itlog. Mao pa akong gipalit og 1 ka kilo nga buwad putpuron. Uy. Hala. Kadagan ba ng mga tao nga nagtapok sa bahay nila ni Marilinda o Pariti mo eh? Usa man kayo nahitabo? Ay, wala na maglihok si Linda nga gidalig sakay sa bulansa, oy. Tinuod nga gi-atake sa high blood si Marilinda? Ay, oo, libet, oy. Ay, ikaw rin, ha? Loy. Huwag na maglihok na. Hala no, mao di tingali tong tingog sa ambulansya nga nabati na ko ganiya. Asang ospitala ka siya karon gida? Asa? Naibaw na ko dahi kay manay nadunggan ko nga tabi-tabi sa gawas. Kaluoy taon ni Marilinda, uy. Bata pa kayo, 20 pa ka pinang edad. Usa pag anak nila ni Pariti mo eh. Luoy ang Mari, uy. O di naman tuloy si Marilinda dahi kay nakapahuway naman to. Ang luoy, ang buhi niyang bana nga iyang gibiyaan. Napalaturjak na ba kaya na si Pariti mo eh. Kinsa na iyang jirjiro. Gusto gyud kadong. Kinsa naman lang kay jirjiro ni Pariti mo no nga. Bida eh. Mga ni problema. Pero, day, basin, naabot na rin ang haya ni Marilinda. Muato ta sa ilha. Oh, sige, tanadong. Mobilar ta sa haya ni Marilinda. Ay, sus, kabata pa tao ng Linda. Hindi mo matawag kong gibiyaan, day. Gamay pa tawag kayo ng itong anak. Nagsabot mo ang tatanga. Manghuran na to si Inday. Ito naman ay akong taong jinjiro nini nga. Kape po. Sa iyong kabuon. Saong taman, di araman yung kutob ang kinabuhi ni Marilinda. Mawagin na, pre. O, kuman sa lubong ni Marilinda, pre. Panguyab na lang dahil naglayang babae, pre. Para doon na kay magakos-gakos kada gabi, ba? Love kayo na akong asawa, pre. Kay, sa kadagan sa babae nga akong gitujak, pre. So, siya rin nakagwanta sa gidakos ako. Sana all, sa gidakos na ako, pre. Malisang ka. Ano dako dahil ni kang Pariti mo eh? Sana all, pre. Sana all. Believe ko ni Marilinda, pre. Agwanta sa imo. Pero, makakita pa kaglayang babae, pre, nga nakagwanta sa gidakon sa imo, pre. Ampo lang is ginawa, pre. Ha? Kaha, pre? Oo, kaha. Maka baka kung lang yung babae nga makagwantan yung gidako sa ako, makakita baka ako. Maubo da idong kanur? Dako di kinang kang Pariti mo eh? Na? Uya, mas magit ka ayo? Murag kabayo lagi. Ay, uya. Dako kere. Gabi ka taas og dako kinang iya. So, gani daghan na kibabae mi agyanan niya. Ay so ito kay ko kumpare gani. Sunod niya na. Uya. Daghan kay mi agyanan niya wa magdugay. Oh, labi nagmaigo na niya. May labtan niya. Buogan din sa kay di ka gontas gidakon sa iya. Ba? Timurid sumingin usa. Wala no? Nakun magkaatubang ni Pariti mo eh. Magkaatubang ni. Makita gin ako. Bakal kayo ang atubangan. Mututok sa di ka? Ha? Ay, yun. Isang babae makikita bisa ako kay laki kay kumuha lang ko. Bigo. Maagi lagi mo mata lagi. Grabe ka dako. Mo nang iya ha. Patutuya. Kung maigo ka ang Pariti mo no? Nah, yayay ka. Di nagig ka magpausap pa kay sakit kayo. Lagi sakit ka. Tumatan. Uy, siguro eh. Ha? Agwantag to ba kay kong sakit? Oh, day limit. Nah, ayun lang pangante na sa gidakon sa Pariti mo day. Grabe giday. Wa magani ka gwanta ting mga babae nga dagko kayo nga miagi niya. Papa? Uy, siguro uy. Kagwanta man gani si Marilinda nga mas gamay pa to siya nako. Ako pa ka ha? Ah, day limit. Mo din ay tuyo mo sa imong pag-anhi din eh. Tay Lupet? O day, nakahigayon po kong anhi kay duty man akong bana nga si Kanur. Kanang, day, nagkauyab mang ginuan ng Pariti mo day pa. Tinuod ba nga, imo siyang gibawagan tungod sa gidakon sa iya ha? Ay, bueno ha, kita ramang yung duha ang nagsulti no.
Bitaw day, uy. Ako nang gibuwakan, uy. Di ko kaagwanta sa kidakon sa iya, uy. Di gamit niya na ako, mura kong mga anak. Pero ang iyang asawa, si Aning Marilinda ba? Nakaagwanta man lagi siya. Mo sa ganun, nabiliban ako adtong iyang asawa ay basin o dako sa tingali tong iya, day. O di ba? Agwantador lang itong sakit. Kanang, kining abi ni mo, day. Ang kang kanor ba? O, dili pa ya dako. Gibati ko nga... Gibati nga unsa, day? Nga gusto niyo kong masuway og sakit, day. Gusto ko makatilaw og unsay sakit. Nang halang-halang. Hala no, day, libit. Maupagaw ano? Yes, maunagaw. Nakasuway yung kuhan kang timoy. Nagisi akong ba-ba. Hasta na akong tubo. Grabe ka na ko! Grace, Agnes. Lagi! Gaw, abi ni mo gaw. Si pariti mo'y bahutok na ko gaw. Uy, hala. Lagi! Mura dyan o katorjak onse nga magtanaw na ko gaw. Uy, gaw, ayaw yun gaw. Siyagit galing baka na niya. Grabe kayo. Grabe ni mo gaw. O, lagi! Nakasuway mo lang baka tao. Grabe kayo na. Uy, abi ni mo, uy, ayaw ng taon. Kilabos tanong, ay may bana man ka. Kasi mo nagkrabinal taon, kanor taon, kung sakban taon mo ni niya nga, magpatungal kag laing laki taon. Lagaw, uy, dilin sa kumupiya sa akong banagaw. Di kumupiya. Gusto naman kong musuway og sakit. Aptos, unya, halang-halang. Ito mo'y. Ikaw maggudain ni Ni ataon. Hindi. Ni alagi ka. May ba akong waro din ni ang imong bana? Mari na, mari. Pwede bang muda yung susunod? May importante lang kung tuyo ni mo, mari? Uy, hala. Hala, nagbagal mo niya ito ba na rin? Pwede bang muda yung susunod, mari? Pwede kong muda yung mari? Aha? Ay, oo, dali. So, pretty moy. Dayon, dali. Unsa? Mauna yung sulti ni Anot Bayot nga ako igagaw? Oo, mari. Gusto mo kuno kang mutila og sakit. Ay, hindi na ako. Ay, kung ikalitan og tapos magkakak. Ayaw ba? Tanas ko yung kwarto, Debbie. Nigayan na ako mo. Makaungan ang ubos. Pretty mo. Dali agin umaro ni Kagilok. Ala ka, wow. Mga naman ka sa kuan pagilukay. Arin mo ka sa pasakitay. Oops. Hala. Hindi mo Anong tanan, pre? Oto ko aron magtapos ko ang sakit. Ano yan? Nagasahap gid ko sa akong bana. Igitilawan man gid nako ang kang parikimoy. Grabe ka sakit ko eh. Grabe cute ka sakit. Pero grabe sad kalamit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Iko. Ginaingon ko magkakita ng babae nga mangtas, haplas lang ang katapat. Mao kini nitabo sa kinabuhi sa kong asawa nga dili ako mahimong mahikalimtan. Sakit din ha? Gamay. Hinayo lang Iko, be. Nalisam ko din tiil. Naunsam din ni Bina. Natakil po ragod ko. Taas mo ko kagisulob nga sapatos. Dili man mahimo nga mo trabaho Miss Club nga dili magtaas og takong ang sapatos. Takong. Okay na na. Salamat Iko ha. Ay, kipasulog ng takong.
taas ug takong. Ay lang sa nagbasa, aron di mo sakit ug balik ha. Okay. Uy, di hala na. Di dawat ug bayad. Mao ba iko? Salamat iko ha. Basig karong gabi makabalik na kong trabaho sa club. Makasulob ko sa akong high heel shoes. Iko! Uy. Beko. Tilis ka ng tiyong nanay ni mo pili tao sa piti mo. Diya sika. Diya sika ba normal ha? Kaya kung atos nanay. Imti na Ang kaldero wa na say sod nga kanon. Luto, now na. O, wa matay bugas na Uhay, manigi mo kitas pagpamasahe. Nawagin na bisag usag dako. Sa kadaghans mo anis ato nga magpamasahe nimo. Wa gyud kay kita. Wa lagi na kay di mo ko dawat sila bayad. Mura man kag dato nga di ka mo dawat sa kwarta. Nay, hangtod may gininhawa pa ko. Mumasahe kog libre sa tanan. Uy, tudlo ragod ko be unsaon pagmasahe kay ako'y magmasahe be. Pagpabayad ko. Ay, ayaw na di magkakamao. Ay, mamanggani magpatudlo ko nimo. Makakwarta ko. Naunsa kabaya. Libre-libre magkas imong pagpamasahe nga wa man tay lamyon. Saktos nanay mo busitas Beko eh. Nagha mo pahilote mo duwa taro ilang bayad. Hindi kita ako magbabayad bay. Kaya di ko kagwanta sa masakit. Nga ako ma-feel. Ako yung maka-feel sa sakit. Adi mo mong kasabot ako. Sige, kayon ko na bay, Norman, kung sa'y sakit, kagipati sa kong gipasahian, ubudawat ko bayad. Ako in town may mag-antos. Kay ako'y mupuli sa kasakit. Ngayon ba tayo yun? Kung dili ka mo dawat og bayad nga kwarta, bayran lang di kag happiness. Kanang dili og dili nimo mahikalimtan sa whole life nimo iko. Bina, unsay buot mo ipasabot? Kalipay nga hilabihan. Kanang matagbaw gid ka. Nahibaw ko nga giuhaw ka iko. Nahibaw kung wa pa ka makasuway. Mao nga kung wa pa ka makasuway, ako'y una og tilawi ko iko. Kining akong dagway naibog si Bina ini. Salamin. Gwapo ko. Dele. May tingog. Salamin. Kinsa ka? Ako. Nag-atubang ka biya sa amin. Mabuak na oy. Uy. Mabuak lagi na. Katubang anak. Bati anas dagway nimo. Ay lang palabi na eh. Pariya sa gutan duha. Magbatig naong. Diwat di ka na ko. Ay, sakto di ay. Kung ikaw basultihon, kung sa pagkikipasapon ni Vina nga kalipay, nga hilabihan. Ko, guys, ako kwarta be. Tutubag ako sa pangutanan ako ni mo. Ay, kanimo ko. Buot ipasabot ni Vina nga makaturja ka niya. O kay free man siya kung magpamasahin ni mo, free sa dang imong pagturjak ni Vina. Babayang bayaran ng bayhana, oy. O ayaw kumpiyansa, basig mahubakon ka. Nanay Felicitas. Anda anong haplas Beko. Unsay haplas ba Norman? So, panyawan ni Bito. Panyawan? Oo. Dako kay nang imo. Paliko pag kabitan yung haplas Bina noon sa mga. Oo. Sa gamitin mo yung pamasahe mo mga tao niya. Di na mo gamitan haplas. Panyawan dali min Will? Oo. Buti pasabot ni mo ba Norman? Haplas lang ang katapat sa babae nga sama niya kamangtas. Uy. Ang saan yung dapita, Devina? Motel. Mauni ilang giingon nga mamingaw ug mabugnong dapit iko. Di ni bugnaw. Mingaw lang. Kay electric fan raman diri. Ug dili man aircon ning kwarto. Og iko. Sa? Anhining dapita. Ihatag og ipatilaw ko kanimo ang akong katamis. Uy. Magkindi. Ay labo pas candy. Halo-halo gyud. Yay, halo. Kagilog pumation. Iko, tinuod, nga balik ko ng imo, unya dako. Suway lang sa, aron makakomment ka, makatag ka, o makashare ka. Unsa di imo Facebook account? Dili. Unsa man di ay? Twitter. Let's try it na, Iko. Huh? Be? Ay! Ay! Ako imo gisagpo. Imo di masahian, Devina. Pag-abi.
tinuod yun di ay. Nga dako, unya paliko. Bantay mo surrender ka, ha? Surrender good taon. Anad na ko anong dako, uy. Pero wa pa lang ko makasuwag balik ko. Bibi. Makasuway ka na. Kining akong pistula ang makahukom. Kung kinsang mga lalaki ha, ang imong gikabuangan bina. Dako na kong nagasto ni mo. Unya karon, mapunta lang siya ni Alang kiingon nilang balik ko uglo. Dili ko makatugot ini. Dili. Ug matud pa sa amigo ni Iko nga si Norman. Nangadto sila sa usa ka motel aron magturjak. Doon ko sila. Hinahinan lang. Basi masyakoy niya ako, hinahinan lang. Nagtutuyog bang kasantang patong ka na ko. Iko. Hinahinan ka. Iko, mas nisamot magkakilo ka nagtutuyog ko. Sampat ko di mo. Kakilok sa pagod ko. Ay, kahanggot ato. Kinimani eh. Dito ang hanga. Imbati o day. Dito ni. Unsay mong gibutan sa ako? Plus. Unsa? Plus. Niya pa. Sa kagua. Pagkasus balik ko. Siya malog slowly. Nene. Kagilok, Iko. Pagkakot ni mo. Di ko sa kagina. Ilok kayo. Sige, shuffle pa more. Shuffle pa more, Iko. Shuffle pa more. Kalay ko. Husban? Husbi, down na. Mauna ning kwarto ha. Pagtikiran ako gini. Nya! Ay, niya! Iwasan na ninyo ha! Huwag kayo mamakurat sa pagkalit at bis mong tahan. Paraan na kurat-kurat ay. Ha? Paraan na style kurat-kurat. Palahin nga mo. Kisan di ka? Kisa ka? Ito dong? Ikaw? Oo, ako bitaw! Ako daw ni Pina! Sus! Kada ko na sa kong gasto ni mo. Nga ka na din nakikuban yung taong batig na o! Ilang batig na o. Balik ko mapod. Ilog! Grabe ha! Ilog! Grabe na! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rocky. Hinaingon, ngano pangita pa kong kabit? May asawa man ko bisag asa pislit, perting magkasidlit. Mao kining nitabos kong kinabuhi, nga dili ako mahimong mahikalimtan. Rocky, kung saan ang liugi mo? Nga naman, Bedaryo. Kadaghan ng puwa-puwa? Allergy na? Ay, dili Bedaryo. Saan mo din na? Sa kalami ni gabi eh. Huh? Si Kiana. May naghimo ini, Bedaryo. Oh. Kaliwat mag-ungon ako asawa. Basta lamian siya, pero magkasup-sups kong liog. Pinag ka, Kina? Lagi siya, Nalin. Hapit mo abot og na po karon ang among bugno sa kama ni Rocky, uy. Di ka mo tuo? Di gid ko mo tuo dayon, no? Unless nga, makatilaw pod ko. Ni Rocky? Pag sure, uy. At tusuway sa laing laki ha, Janalin. Ayaw sa kumbana. Nindot kay si Kiana. Kay permi siyang ma-enjoy ni Rocky. Ay. Nagpadungog-dungog ka na ako? Ay, wa man. Kay bawa ko, dunay bungol. Eh, nagkasuya na lagod. Lain man ang ila. Lain sa ning atua. Ay, wa ko masuya, oy. Unya, nga nung nagpadungog-dungog man ka na ako. Ikaw di ay, nga di man. Ay. Kanus ka kung makatilaw sa samas na tilawan ni Kiana kang Rocky. Kanus ka taon. Hala no, istaka dyan. Gusto ka magsuway ni Rocky de Staka?
Ay, nagyon ta buyet. Ay, bayot di. Ay, may mo bayot ta. Okay lang. Pero, Maurag yapon na. naamang Dario gud. Uy. Parang suko man siya, nga di man siya, parehas kagahing Rocky distak ka. Daunog. Nakagamit na ka sa kumbana. Ako pa? So, sulitawa pa na si Dario. Oy, wapa kasi ang kinabuhi, wana. Sinuod? Ay, saan lang suko dyan eh. So, dry ako aday, giuli na ako masiyo. Anong man ka, ha? Kamit ko din mo kumpana sa una, ha? Ay, sus. Para ka na, ay. Hala. Hi, Rock. Asa ka pa ingon? Bisag asa na? Asa bitaw, uy. Nako, o ni dahonog. Nemo. Ha? Joke. Asa ka, uy? Rocky! Wala Okay ako, Rocky! Hoy. Ilom niya, oy. Murag kag daga dyan na led. Bugnuan kag kiyana, murain mo. Uy, Jeneline. Nakita tamong duha ganina si Bayroke. Ano pero man yung katawa, Da. Dingnaw kayo ka. Ano man yung ipasindihan? Selos ka, Dario? Ay, wala, uy. Nalingaw lang ko niyang god. Ay, agad pagpakasayop o pangitaglaing lalaki, Jeneline. Sure, ay. Mangita yun ko glaing laki nga naa naman ko ibana. Rocky. Pero itong gingon mo ganinang Jeneline, nga ganahan di kang Jeneline, Rock. O ganahan? Nindo siya lawas? Materialis pertis. Ay, sana all. Ha? Masi sana all ba yun? Ay, sana all ba? So, nga makabana og parehas nimo, Rocky. Matod pang kiyana. Ikaw kuno og siya kurag mga toothpaste kung bisag asa, pisidlit, sidlit. Joke sa to ako, oy. Muto ang bugadan anang dahunog, oy. Ha? Suway lang ko, good. Si Jeneline, anong suway mo kunin mo? Ngita kag samok da. Amigo ba mong Dario nga himubana? Ya, mikas mo sa kong asawa nga si Kiana. Uy, suway ramang good. Sumay na ang suway ko? Anong sa unsa pa man? Nga akong asawa nga si Kiana, patagbaw naman ko niya. Kasi Kiana nga akong asawa, brag, toothpaste. Oh. Mao ka, paasa. Ako paasa? Nimo? Gihagit ko ni mo, Jeneline. Oy, niya naman ka din ni Rocky. Oo nga naman, dahunog. Ay. Kita kasi mo mansawa. Sure ka? Lagi! Nagkita rin mong Kiana? May magbutame. Uli atin mo sawa nito, oy. Sige na, Rox. Sige. Salamat mo, dahunog. Sige. Magkaputol kas ka na. Hapit na utak madasa kong parahig si Rocky. Ni abot sa kambayota ka. Uy, dahunog. Nakakita ka ba sa kong asawa? Ha? Oy, ambot lang ang aning mong sawa, Dario. Usa kayo ni mo naman ang Rocky? Sa imong ipasabot ha, bayot? Ada uroy. Hindi lang ko mag-tell dong. Ha? Pagitaas Jeneline. Pagitaas siya. Imo siyang makitaan, Dario. Gihagit ka, Rocky. Kasi usaw ko ni mong hagit. Hindi ko magpadas mong hagit, Jeneline. Kasi ako nang gisulti ni mong. Nga nung mangita pa mong kuglaing babae. Kabit. Nga akong asawa nga si Kiana, tagbaw naman ko niya. Dili ko makitag samok. Dili ko makitag gubot. Labaw nang dili ako gubo na mo panag-amigo ni Dario. Ngayon mo ba na? Mao din ang ipasabot sa bayot. Nga makitaan ko rin ikaw, Jeneline. Nga na niya, mga Dario. Pangita, teka mo ka sa ato Bay Dario, istoryahan ng asawa ni mo. Maglaig timpla ning utok ni babayan na da. Ano ba day, Bayroke ha? Kamoy pagsulti. Ubod may mo, bayan tayo na siya. Pag di magkahimog kagubot. Uy, Bayroke! Uy, basabot ako, bay! Uy! Kamon dohay pag-istorya, bay. Pamahuli mo sa inyo. Huwag ato mo dito pag-istorya. Nag-away mo si Dario? Wami ang awayan. Naglibog bitaw ko ni Jeneline. Ngano nakagusto man siya ni mo nga minyo naman ka. O may bana man siya. Nanghagit pa siya na ako. Pero ako mong kagat siya pagpanghagit eh. We, kaya nga naman ko no? Naaman ka? We. Uy, masim ka gwe. Kaya dili mo ko makatuo. Gawa ka mo kagat sa hagit ni Jeneline. We. Ano makagat mag ko?
nga naamang ka nga akong asawa. Nabisig asa pislit mo sidlit. Amo mo karaoke, uy. Tagbaw ko din mo. Uy, basta lagi buhok ni mo. Tiyan na. Naligo mo ko gikan kay giinitan ka sa kong lawas, uy. Hat manggug ka. Mahat raman ko basta ikaw kay katubang. Maganda ko nahigugmaan ni mo. Tiyan na. Gawas nga hat ka. Buutan ka pag-asawa. Pero, unsa, Rocky? May pagkaungo ka. May pagkabampira ka. Labi nagdatas, ibabas ka ma. Gigakos mo ko nimo. Samtang basta pa akong buhok. Gusto na ko, Rocky, nga ikay mo paiugain eh. Ayaw. Ayaw lagi. Ano lagi? Ikasan mo imong dila. Tataasin mo dila. Umunan mo ka ako. Ang kita. Isa-busa magkulor. Kaya na. Nisidlit na. Aka malago kag kislit good. Ano kog maayo. Nisidlit no. Pababihan ang muhagit na ko. Dili ko mahagit. Asam ko mahagit nga ang akong asawa nga si Kiana makatagbaw naman ako. Kay bisag asa ka papislit. Dali lang mo sidlit. Murag toothpaste ba? Mao ka mga kasama ang kaagi ni Rocky dinhining tulumanon. What's the style? Murag toothpaste style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Baldo. Ginaingon, ang bana nga buutan nga dunay laing babae nga magpaatbang, ngunit ang bana magkahuna-huna gyud og binuang. Labi na ko na yang asawa, nanimaho na lang kagwang. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi, nga di ko mahimong mahikalimtan. O siya, gaguna-huna atya sa inyo kasal ni Manny. O lagi tayo, buwang nga oy. Sukad lang dunay laing babae nga magsigig patsansing nako. Ay, pagkatunto ba ya gini mo? O siya man? Wala kay gusto ng imong pangasaunang, ha? Nga, sulti ka magsama na. Ay, nakagusto ba yan tayo, pero mas guwapa magsigig patsansing na ako. Good? Indot kay lawas ba niya, is kay panit, float. Ay, William. Ba niya, plulis. Ikinga pang imo atensyon. Kay, kasunong ba mo? Kaya mo ibo anong mga niyo, eh. Busa ayaw niya kusikin taon, ay! Ani na lang tadi ni magkatang og taxi dong. Hala, si Mary ka lang nasa atbang. Nagsigil ba tanan ako? Kupahagin bayan na, oy. Hoy, Baldo! Day. Day. Ano naman ka, oy? Ano mo kagwati mo pagalingon? Why? Kada ba babae sa atbang ba? Nikidahat man? Ha? Kaya gikidahatan, anak? Ambot, oy, ambot. Di, ambot. Mo tinahinungdan, no? Nga maragwa kas imong kaugalingon. Bibig gani, be. Day, Marley. Dali, babalik diri, day, Marley. Bangas ka. Saan ka ni si Mary? Kinsay mo kikidhatan, day? Ang akong pamanhunon, ha? Natural na siya. Ang ikaw nga babae man ka. Umaabot na ako isang bana. Busa, wa na'y babae nga pwedeng magpachansing niya. Mahima man kaning inugod ang minyot na. Si Baldo pa ka nga ulitaw pa. Wa ka pa'y katungod niya, day. Kay wa pa man mo magkasal. Ha? Day. Day, ay na pagitag away, day. Oy, kasa, day. Dali. Hi, Bal. Kuan. Ibog tingnan ni bayhanan ni mo, Baldo. Kagikidahatan mo kanya, God. Kita nyo ko siya pagkidat niya. Dari taksi ng padong dito. Taksi! Doubt si Kaisa. Dali na. Dali na. Abdes ako puntahan na. Dali na. Manakira ito rin. Dahil diri, papasensya na ha. Tapos na rin umabot akong asawa. Okay lang, Quaps. Tana day, Marne. Ikaw gud ba? Bisan kasluno na ta, mutubay kagihapon istorya sa laing babae. Day, may malisya ng pagtubay na kong istorya ng babae ba? Ang importante nga, ikaw ang akong mahal. Kinala madali ang atong kasal, ha?
Aron nga, wa nila yung babae nga magpa-chancing nimo. Mapakasal na yun ta. Ay, kasulunod na bitaw ta. May buwan ng pizza na gunang ipabot na to. Basta i-relax yung una-una, ha? Kay, hindi na ang buutan mo kung pagkatao ba? Hindi na may tabo nga bato pa kuglain. Paano lagi si Kabaldo? Ako kapatid. Oh, Mary. Si Mary! Si Mary, mani ko! Dili ko si Mary! Oh, Marnie maday ka, no? Marnie. Marnie. Dahil ko rin ba si Marnie? Kapag siya sa aming buhat. Mahay ko ini eh. Nagpakasal ko niya. Huwag si Mary may niya sa kong huna-huna. Pero, di ko padasong nga tentasyon eh. Butan yung pagkabana. Mao ba? Nagsige ka pong pasansingin mo ka ng Mary? O lagi tayo. Murag hapit na rin ako badada. Kaya guwapa, maguro ka na siya. Ay, padas tentasyon ay. Kanya kayo ningaya kang mga kuhan yung tanga po nga mga asawa ni Manny. Asawa ng mga inangin mo. Siya na lang yung ang tagig. Panyahusta na ito. Ay, husto ka tayo. Sama. Buutan ko ko. Basta di ko magpadag tentasyon. Tungkol kay buutan kong pagkabana. Oy. Lain ba? Misulti mo sa nakos Mary taon nga hangtod ko no karon nakagusto pa siya nimo. Bisa na ko ba yun? Gibati kong nakagusto sa dunia. Pero, buutan ko pagkabana. May misulti ra ba to siya nako ba? Nga mo sugot ra ba kuno siya himuon mong kabit? Matra. Lagi. Okay ra sa himuon akong kabit? Lagi. Ay. Buutan naman ka, di ba? Oo, lagi. O di kabitan niya. Di ko pada Di ko pada besuloy. Si Mary nagpaabot ako sa ila? Paabot kayo. Nyaon saman, ha? Kanina rin ito na paabutin mo. Hibaw ko nga, hibaw man siya nga waro ni mong asawa. Tuwa sa ila sa probinsya. Mag-isugo ko niya nga paanhi ka. Pabuton ko no kanina. Dami arba ng Mary, eh. Sige, matuwad ko. Pero, buutan ba ka, di ba? Ay, tisingalan ako binuaro ng adlaw. Kabita to. Sabada. Ato na ko si Mary. Mary. Ay, shucks. Isa, mabis ka. Huwag ako'y amahan. Pero Mary, minyo taon ko na eh. Huwag ko'y plano nga problemahon ka. Basta kisitihan lang ka nga, ikaw ang amahan ini. Sugto na lang to na kung nanguyab na ako. Musugot man siya sekandhan. Mga mahan mo kuno siya ning bata nga niya sa kuntian. Di ko gusto gubot. Go na ako nga, nakaliwat ko nimo. Mary. Natawag yun ang anak ni Mary nga ako'y amahan. Nagpasalamat na lang ko nga wa kunihatag yung problema. Mga mga kasama ang kaagi ni Baldo dinhining atong tulumanon. What's the style? What problema is style? Ug mga itong mga listeners, ato ang part 13 sa atong What's the Style drama. O salamat kayo sa tanan nagka-comment sa ato. Salamat jud kayo sa inyo ang pag-comment nga ma-appeal jud sa atong pag-vlog. O atong i-shout out nako si Nalin Labial. Shout out mo dia ma'am. O si kang Ma'am Hilda Asuncion. Shout out. O labi na kang Sir Dads Vasquez. Shout out mo da Sir Dads Vasquez. Si Sir Dan Tindungan. Shout out dia sa Saudi Arabia. O kang Ma'am Del Sam 99. Shout out mo dia ma'am dia sa Hong Kong. O si Sir Luel Balandra. Shout out. Shout out mo da Sir Luel Balandra. O si Oscar Bedog. Shout out. Kang Nalin Labial. Shout out. Ug mga itong listeners, tanan ga-comment sa ato atong i-shout out. Apil na to sa atong part 13. O katang-atangin na po sunod na itong upload ng listeners. O salamat jud kayo sa tanan sa iyong kanunay nga pagsunod o pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kayo sa iyong tanan.